Maggama sa tawag saring-sari, the longest barbecue. Thank you. Mga choy, magsugod ang timpla sa itong sari-saring giant barbecue. Tosino. Human barbecue mix. Human, matik sarap. Human, imi kosmikos na ito kadali mga choy. Imi kosmikos na ito kadali lang. Choy, tara nga itong giant barbecue. Oh mga choy, ato na itaga nga itong sari-saring giant barbecue. Sakto ginarong. Okay, ato rin haunon. Oh mga choy, iting na! Wow! Ito na yun. Bro, medyo lamig yun. Nainyo na dito, kabuyag. Ang sarap! Mga choy, wapa ko nalidik. Oh mga choy, lidik na! Wow! Didik na, Choy. Wah! Na ako'y bagong duwa na ipalilan ninyo, gitawag na sa 1xbet. Sir, kanin sa pag-register mga choy, ibuta ra ang imong phone number o ang promo code kay Mar Jones. Nakaplihan mga choy na Eurowings 21 Crystal o ganga kung mas ganahan na ni choy, kaya ang crush. O betag 200 mga choy ha, 200. Hop. Lupad, lupad, lupad. Sige, lupad yun, lupad. Lupad. Tika winning dahil ta mga choy. Ingon na nila kasay nga duha mga choy. Bitag 200.
Okay, up. Lupad. Itik ang winning na nato mga choy. Wow. Ingon na nila kasayo ng doon mga choy. Dali ang kwarta. Mga choy, unsa may giwatin nyo? I-click lang ang link sa comment section o mag-register na sa 1xbet. Kani siya nga doa mga choy, allowed na ni sa saktong edad. Thank you.